Padayon ang pagbisita sa Commission on Elections Central Visayas sa mga tunghaan ug universidad dinhi sa Cebu alang sa pagpahigayon og voters education alang sa mga kabatan-unan. Of course, importante kayo kay vital role gyud siya para sa mga especially kato mga first time nga registrants for them to be able to be educated as to kinsay angay botaran. They have to consider katong platforms of government, ang ilahang academic performance and even experience. Usa si Carla Lopez sa mga grade 12 students sa Cebu Institute of Technology University sa mga nitambong niini. I learned a lot about my rights to vote and the importance of voting. For me, important kasi kay ang youth man ang like next generation sa kanang kuan ba sa politics and important ka politically aware sa. Gawa sa voters education, doon na po'y registration fair nga gilinyahan sa mga tinun-an. I think it's the process is smooth and I didn't have much difficulties with registering, so I think it's easier. Ubos sa Register Anywhere program sa COMELEC, dili lamang mga mulupyo sa Cebu ang makabenepisyo sa maong satellite registration. Apan lakip na sab ang mga estudyante nga nagikan pa sa mga kasikbit nga mga probinsya. Naami isa diri nga from Surigao del Sur, then del Norte, nya naami Lapu-Lapu, Consolacion, Cebu City. Og sanglit abli kini sa publiko, gipahimuslan sab ang maong walk-in registration sa mga hamtong nga wala pa makaparehistro o nagpausab sila mga registration status. Sama na lang ni Manong RD nga usa ka security guard. Sa aming nanilya ko, yan, transfer ko diri Cebu, kaya ko diri Cebu nagkuan, stay. Last na kong naka-registered ko to May 2013. Until wayo 𝗨𝗏𝗏𝗏𝗏. Awhag sa COMELEC, ilabi na sa mga kabatan-unan nga nagpangidaron og 18 anyos nga mobisita na silang opisina ug magparehistro samtang layo pa ang deadline. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.